What's up mga bisaya? So naa sa rekulaan nga video. So magkuha ni ta diri mag-gym ta sa gymanan sa akong bayaw. So pag-gym ta para atong kalawasan mga bisaya no nga na healthy ta pirmi niya kanang di kita tag COVID or ato na pinangbutan mga bisaya nga makapasingot ta tag-adlaw or tag-adlaw taga-buntag ba niya. Or bisag gamay lang nga oras gahinan niyo to gahinan to tong lawas ba sa pag-gym, pasingot or mag-jogging baka. Ako kay dire lang ko sa balay sa akong bayaw kay namay ka ng kwan diri. Workoutan ba so mag-workout ta mga Bisaya no. So yugay ko ninyo sa pag salsa sa kaning mga barbell so let's go. So mga kabisaya, ang una kay kani di ko bawa ni bahala ni sa ato ani ano si 12 rin ba 12 pa rin nga anak. Ang tanim mga Bisaya kani gym o mga barbell gamit sa itong panglawas dami sa itong immune system dili sa itong fit para mo fit atong body para na ko ba gamit sa katang pasingot tanan layo kay kasakit mga Bisaya kung nangani ka mga Bisaya mag gym na singot gamay ba flex mga Bisaya so padayon tayo mga Bisaya padayon tayo. Di alim mga Bisaya, piyati nga po yung Bisaya. Kaya ano mga Bisaya, kaya kalta tong lawas ba? Makuhan ta ba? So, di rin ako kuto mga Bisaya no, so ako kay katabang kapag eksersisyo mga Bisaya no, pag mag-gym, pasingot tumayo, para na ko na singot ako gustanan. So, di rin lang ako tapos sa mga Bisaya no, so huwag kalimut sa mag-subscribe o pag-click sa notification bell para sa mga video mga italaid. So, I love you mga Bisaya. God bless.